aramid ti amin tapno makaadal ka lang anaimbag, Risa, anak ko. Agyaman nagtatang. Di kaya't kau, agbalin kanto ang maestra dito lugar tayo. Awanton timang tagtagibasit ka na tayo ang pamilya. Wen tatang. Nagrigat ti panagbiag tayo, anak. Iso akanayon ka palagipan, alalay ngam ti agadal. Why? Wen tatang. Sapay lang uma, tadi nagpaya ni ti arapaap ko kang karisa. Ay na, adda ka man nandito'y talon mo, kabagis rudeng. Kasla di ka mabanbanaw. Ay, para kinirisa nga na kauder aramida kisong agag-agawa ak kabagays. Kaya't ko ang makaadala na imbagjay ka anakam. Ay katuan angam di kamutan agin ina na kabagays. Amangan numakaala kamut iti sakit mo iti kastangar aramidaw. Napigsa ti kararag ko ni Apo Diyos kabagays. Iso sa anak ngagsakay. Kabagis rudeng. Awan, di rumba nga pagdanagam kanya kabagays. Kabalak na ito ng aramidag. Nangatong amin ti arapaap ka para iti anak ko. Agbalintaw ang maestra dito lugar tayaw. Kumusta mo iti panagadal mo, Risa, kaanakan? Nasayaat mo at Auntie Delia. Nagagat ni tatang mo ang mapanagtrabaho, iti taltalon na. Tapno at dala ang gastusam ang mapanag-eskwela. Masyanak pa yun kan kuana. Mababainak lang unay kinitatang ko, Auntie. Isu alala ingak matyagadal. Ay katrumbang laang ari sa kaanakan. Agsakit lakit di tinakam kan kanitatang mo. No paayom ti kayat na mapasama. Auntie. No kasapulam ti tulong ko. Ibagam lang kanyak. Si dada anak at tumulong ka, kaanakan. Ay panawa mong daytan inawa manakaw. Si akong ti mga ramid iti dayta. Ingkakidyalaan di librom tag review ka. Nalaka lang dating aramidan, tatang. Siya kaun. Mapangka ni jay salas kat alam jay librom taag basa-basa ka. Tatang. Ay saan kumanatang ti ulom, Risa? Aramido mong di bagbagak. Wen, tatang. Agar mo sarkan, sakpay mapan kay di pagadalan niyo, anak ko. Nagsapa kayo matan na nagluto iti pagarmusaran, tatang? Ayun diyak ngamin kayat na mabisinan ka mapan di pagadalan. Tatang. Alag, tukaw kalitan tamangang kan. Wen, tatang. Adda ka matgayam dito anak katugaw. Ite ka pa isapsapulin Risa. Ni, si kamad gaya marandi. Apa yung sapsapulan na? Kwa? Awan, kaya't ka lang nga makita. Anya? Saan ka nga minanakita iti kalman iti pagadalan? Gaputa sa anak kasimrek. Adda nga min napanak. Randy. Adda ka di pa klase mita, Risa? Awanan. Urnosik lang dagito'y gamit ko. Kalpasan na, agawit akton. Kwa? Adda ko mapay pangawisakan ka. Sa dino? Inta mga niti restaurant. Ay na, pasensyakan, Randy. Naskin nga agawit ak adagos, kalpasan ti klasik. Mabitalang mo tamangan. Please. Randy. Pagpagpakaasya, Krisa. Mabalin ka di akaduay na kamapan mga niti restaurant? Sige man langan. Tapno saan ka gumura kanya? Oh, yes! Dati kayat ko kang Garisa. Di ka matanagan. Siyak naggastos. Kan itulod kan tumata ni Jabalayo. Ay na, kabagays. Itay kapay apumanag na dito'y parangan yaw. Apay aya. Malibang. Di pala nagawid ni Risa ng anak ko, kabagays. Ang mga nadapay klase na, kabagays. Di ka kadiunay agdandanag. Wala nga nakasangpit kumani ti kasto nga oras. Sa dino nga tinapnapanan nat. Kasla di nakdengdenggan kabagis ruting. Ang mga nuadapay di pagadalan, isuasan pa yan nakawid.
Ay, kabagays. Agawid tulat ta, numalpasan ti klase na. Punasam ka di day ta panagtandanag mo, kabagis Rudeng. Apay ngay tagalaan nga sumang Petrisa. Sumipnitan. Pasensya kayong tatang. Saanan ang maulit? Agpapaaram kan sa mo di siya pagadalan yaw. Tatang. Gumarang ganjang kamutan. Agpadno ka man kanyak. Napan ka ka din nakidait. Iswa simang pet kay ti 10 oras. Napan kami lanangan iti restaurant kinirandi akaadanak, tatang. Kuna akong kahit nga damadingar aramidam. Lalaki magayam ti kakuyog mo. Iswa na sipngitan ka na nagawait. Tatang. Ay, Risa di ka gararami di tijak kaya tapno na saya at kamot kanyak. Ha? Tatang. Tandaanam day ta. Wen, tatang. Apay na kal uli magkarisa. Nagliday ti rupa ma. Apay ka di. Kuya, awan day tirandi. Di naklatan ikaskaso. May papan ka di ni tatang mo. Iso analiday ka manin. Wen, Randi. Inong tanak ni tatang, idinasip nga tanak anagawid ijay balay. Pasensya ka na. Siyak tiga po na no apay ngayon tan na ka. Di mon panunutin day jay. Istrikto lang amin ni tatang ko. Di na kayat amarabyanak nga agawid. Mawata, Krisa. Sige mapana kon iti sumaron a subject ko. Sige. Aganan ka, Risa. Basit lagi na panaguray, agturpusid ni Risa nga anak ko, kabagays. Nasaya at nukasta kabagays. Makunaktaon nga da nagbanagan dagiti bambanog kao amang papaadal kang kuana. Kabagays. No si bibiyag pa'y kumaday di asawak sigurado ang maragsakan nitan. Gaputa, dandalain ti pa nagturpos ni Risa iti kulihiyaw. At danton maestra nga anak mo kabagays. Ayun na, ken ka nakamay. Awan ton timang tagtagibasit ka na tayo. Gaputa, danton maestra nga anak kao. Kabagays. Iso nga anusak matyag trabaho iti talon kao. Tapnad na pangalagi ti gastusin di anak kao nga agadal. Sumagmamanulangan na bulan. Agturpos tayo iti kolehiyo, Risa. Wen, Randy. Maragsakan lakit din ni tatang numadanon day taka nito. Agkuyog tanto matlang ag-review. Kaya't kung amin adwata ang makapasay ti board exam. Si Kaman, kaya't kumatdata, tapno adda kadwak mag-review. Risa, di kanto ko magbalbaliw kanya ka. Apay na ibagam data. Amkag ngamin, nga mga numaysakan doon na may strakat, malipatan lakton. Sika talaga. Agkakanat dagiti bagbagam. Apay ko maamalipatan ka. Ken may sa, agpada talaang iti kurso. Saan aday tati kayat ko asawen? Ha? Ang mga nagbali doon tiriknam kanya, kas may sana singadagayam mo. Mabuti ngak ngamin. Ang mga di nakton paganano. Ay, yak maawatan dagiti ibagbagam, Randy. Sana ko nagpalpaligaw pa'y. Ma'am, nalablabos pa'y ngam gayam ti pangibilbilang kang ka. Anya? Ay ayatan ka, Risa. Randy. Pagkawanan na kumano ni bagak daytoy. Ngam, dayto ti pudno marikriknak. Di nakman rabakan iti kasta. Saan? Saan ka rabrabakan? Talaga nga gayatak kan ka, Risa. Kablawan ka, anak ko. Nakaturpos ka ni di kulehiyaw.
Tilangin pa nag-board exam mo ti aramidam tapno nan anay kan a maestra. Agyaman nagtatang. Di kang dalaga ko, igastusak ti panangalami ti board exam. Ipampanakil ka dito lugar kayaw. Tatang. Wen, kahit gaputan nakaturpos kan. Parchik mo't aja may sa akal din kao, imbagla pagsasanguan dagiti kakabagyan tayaw. Nakayulat na ti makaam mo, tatang. Adto ti kwarta nga ramata mi ti panag-review manakaw. Nailalay nga muain. Wen, tatang, katagyaman na ka. Mangnamnama kayong aramidat ni amin, tapno maipasakto ti board exam ko. Day tamad di kayat ko ang mga gananakaw. No may sakan to na maestra. Napintas taon di pa nagbiyak ta. Wen, tatang. Kahit sa dinaw di kayat mo apag-reviewan ngay. Ijay syudad. Ado ti review center ijay amabalin ko apapanan. Si kalata ti makamaw. Asa na balay, ta itin kumit ti kwarta ka sa pulam. Nakasagana ka din ang mapan iti review center? Wen, nakasagana akon. Manugot ka din ni tatang mo nga iya syudad ti papanam? Wen, Randy, impakadakmat lakin ni tatang ko dahit na. Nasayat nga rot ano kasta Risa. Adam mo ka mabalin mo pagabangan, bayat ti pa nag-review. Kasta ka di? Wen Risa, isungawan ti rumbay nga pagdanagam. At dagaya man ijay syudad ni Risa, kabagays. Ay, wen kabagays, napan nag-review di ka na kami jay syudad para iti kinamaestra. Ay, no, maipasa ni Risa ti board exam. Naan-anay ton a maestra, kabagays. Ay, nakabagays. At damot lang ang nagbanagan dagiti bampanugmaw. At dantumatan kaanakak a maestra. Ay, nakabagays. Maestra ko naman. Mabayin tumatan na dagiti karuba mang lais kanyak. Rabien ka ba, guys? At dakapayla dito'y paraangan ang nakatugaw. Wen ka ba, guys? Pampanunutik lang ni Risa nga nakaw jay syudad. Kumusta nga tanti pa nag-review na ijay? Ay nakabagay, sigurado nga aramidan ni Risa ti amain. Tapno makapasanto iti eksaminasyon. Agbalintun a maestra ti anak mo. Ay, rumbang lang nga ramitan na ti amin, tapno makapasa ka ba, guys? At doon tinagastos ko iti panagadal na sika. Dandan ni Jack pa yun agina na. Tapno lang nga damited ko apang matrikula na. Talagang amin na kayat ko ang makaadal di ka anakam ka ba, guys? Ala, sumrot kakit din di tabalay mo ka ba, guys? Rabi una yan. At dakapayla dito'y paraangan niya ngagpampanunot. Sa anak pa yung abin ngagtuglap ka ba, guys? Ala, yun namlatan tiya gawaid. Sumre kagtulatan di tabalay no madamdama. Ano ka di mo't lang tinaadal mo ije syudad iti pa nag-review manakaw? Untatang. Ala, magtidak tumanin iti gastusan para iti examination mo. Adyaman nagtatang. Adon tirigrigat yung kanya. Maasyanak pa yun kada kayo. Ay, di mo bang panunutan day ta. Pag-rebengak nga ma'am, di mang paadal kang ka. Tatang. Saan na ka mabambanog nagtrab-trabaho iti talon ka o basta damaited ko kang kagastusam. Tatang. Alagi na nakananak ko. Amo ka na banog ka naggapaw jay syudad. Kumusta ka ba, guys? Napan ka din nag-exam ni Risa. Wen ka ba, guys? Nasapay tayo na pan nag-exam. Sigurado na makapasa ti anak ka ta. Nagdala ni ti review center. Dakal tinamnaman na makapasa ka ba, guys? Nasirib jay anak mo. Ay, natawid na ati kinasirib ko ka ba, guys? So apat siya ka makapasa di anak ka. Ka ba, guys? Iti saan ngagbayag at danton maestra nga anak ko ka ba, guys? Kumusta ti kalkalpas nga exam, Risa? Ay, madandanagan na, Randy. Uri siya karod. Agpada tayo ti marikrik na.
Masapol ang makapasata, Randy. Pampanunutag ngamin ni tatang ko. Adun ti sakripisyo na iti panagadal ko. Iso arong banglaang ang maipasak ti examination. Risa. Maasyanak launay kini tatang ko. Danda ni saanan nga agina na nga agtrabaho ijay talon na. Tapno at dalamayawat na kanyak akwarta. Risa. Nga tumatyara pa ko para kada kami kini tatang. Kaya't ko ti makatulong kan ko na. Resulta lang ti mo uray Risa anak kao. Mamati aklaunay ang nakapasaka. Wan tatang, urayan tayo lang ti resulta ti examination. Itapay laeng kablawan ka na nakaw. May sakan to na maestra. Di kaya't kao, dito'y kalugar tayo nga gisuraw. Tatang. Well, di paniknik mo man ka nagitimang lalais ka na tayo, akabalan tayo matiag biyaga na namay, sana pasig arigat, di mapadpadasan tayo. Tatang. Ay, maragsa ka nakmait, gapota adanton anak ko, ang maestra! Ha? Ano si kaya sa wanda ito, Risa? Awan ba't tinagan mo itilistahan dagitin nakapasa ang maestra? Ha? Saan ka nakapasa ang maestra, Risa? Tatang, di kay ko magpungtut. Inaramid ko mati amin tapno makapasaan. Anya kay naramid ti amin nasasawam? No naramid mo ti amin, di at nakumanagan mo itilistahan dagitin nakapasa. Baka wanendak no pinaay kayo, tatang. Jakmat na gaya tanda ito. Di ka man nagsanit-sanit ka nga. Nagdaka, tinagasgastos ko kang ka. Pinagadal kay Dusto. Ita, Dusto, di subad mo kanya. Pakawanendak, tatang. Pakawanan? Pumanaw ka sa salbang. Ang mga nudyak magapagtapag. Madangran ka bay. Tatang. Pumanaw ka ko na. Kat saan ka nagparparang kanya kitikaanuan. Sige, palaw! Ay na, kabagays, saan arumbang a pinapanaw mo ni Risa? Saan namut anagayatan asaan ang makapasa iti kina maestra? Anya, saan ka no nag-review-review pa eh? Pinainak isarumbang lang kang kuha na ti mapapanaw kabagays. Anak mo ni Risa, kabagays. Maawa Di ka naman mo. sumanaw dita kabagays nilya. Awan mo tinitutulong mo kanya ka ng padal ka ni Risa Kabagays. Kababain ka dagiti karuba, asaan ang nakapasa ni Risa iti kina maestra. Ay na, anyalangin di ko na enda, di bagbagadaan, ngawan ang muna, ababag. Isangin mulat na Risa. Tapno malagan ang tirik niya. Kasanuak itan, Randy. Pinapanaw na ko ni tatang Ijebalaymi. Di kagdanak. Ada ka tumulong ka na. Randy. No kayat mo, agnaid ka ni Tibalay. Kasaritak ni anak ko. Anya? Nakapasa kasmay sa teacher, Risa. Matulungan ka ti magparpari ko dam. Ulitek. Nakasagana ka tumulong kang gagaputa. Ay bayatan ka. Randy. No saan ka man na nakapasa ita? At dapat mat sumaron na agundaway. Tulungan ka, Risa. Randy. Amok nga ngaramid mo mati amin. Mamati ka na sirib ka. Iso di ka mapukawan ni tinamnama. Patsak, makapasakan to matlaang. Randy. Saan pa yada ito tigibos ti amin? At danto pa'y napintas agasa nga uray kang ka. Makatawinan, tinapalabas, manipod, pinapanaw ko ni Risa nga anak ko kabagays. Ay na, agbababawi ak, itiday diyang inaramid ko. Mailiwak pa ikitin kan kuha na kabagis. Ay na, kabagis. Di ka kayat asideran. Ita, naamiris mon abid daw ti panang papanaw mo iti anak mo. Kabagis. Nasingpet ni Risa nga anak mo, kabagis. Patyak nga agawid tumutla ang dayjay. Ay na, sapel ako maa kabagis.
Agkararag kakit day nga agawidan ni Risa. Saan nga amo ni Risa dagi mula iti sakit tinakam. Mamati ak nga agsublimot la dito'y lugar tayaw, kabagays. Oh, makitam? Nakapasakan iti may kadwagon daway, Risa. May sakay ta na maestra. Agyaman na unang ititulong mo, Randy. Sigurado ang maragsakan mo't itan ni tatang ko. Anyang ti panggap may ta? Agsubli akon iji balay mi. May samot tan atawan ajak nakita ni tatang ko. Mailiwak matangan ko na. Sikalat ti makamo, Risa. Ilawlawag ko kan ko na. No apay asa anak nagparparang iti makatawan. Kaya't ko ngamin ama ipamaysa ti panagrepasok. Ha? Risa? Anak ko! Wantatang, siya dito eh. Nagyaman na ang anak ko sa nagsubli ka matlayan dito'y balay. May ako na hinggan ka. Pagkawanin na anak ko. Tatang, di kay agpakawan kanya. Maawatan kayo. Nagawid ak. Ta ipakaamok kada kayo amay sa at itan anaan-anay ang maestra. Anya? Maestra ka itan? Anak ko? Tatang, naipasakit may kadwa agon daway ti board exam. Isong awanan tirumbang apagdanagan niyo. Ay, nagyaman na, Diyos ko. Sa anak anagimula iti sakit tinakam, tatang. Nagbalin akarit kanyak ti amin. Da kayo tinagbalin nga inspirasyon ko. Risa, anak, pakawanin na ko, ma. Ay natatang, di patin yun dali jay. Agyaman tayo kit di iti apo. Gaputa dinengeg na dagiti kararag ko. Amatunoy ko ti arapaap ko nga agbalin anan-anay a maestra. Uy, anak ko, ay na, professional kagaya man. Nakaragragsak para kang ka. Kahit ulit-tagtagkid daw iti pamakawan kang ka, Risa. Sakripisyo ti kasapulan tapno magunod mo ti arapaap mo. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyak. Ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Insurat ni Macy Malo. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Naimbang nga orasyo gagayam. Itagon daway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyak. Titaw. Umayak man manang. Ay ni, ana, ay sumber ka. Alala, umay ka. Agyaman nak manang. Anyat kagaram. Kwa, umayak ko mabumulod iti kwarta manang. Damag ko ngamin na naglako kayo kano iti pinyayo. Pag-enroll ko madya ka anak ka manang. Bayadak tumot laang. Ay, awang magkwarta kon ana. Gimatangak nga mina iti tsinso nila kay kong. Ay, kasta ay ha? Ang nukayat mo ma, gatanga kon, tawid mo adaga kan ni nanang. Ha? Di yung mga lamas asikason day jay adagayo. Iso nga ila ko yung laangin. Ay, ikwa. Ay na, mayat kan ading ko. Mapakinabangan pa iti kwarta, mapaglakwam. Ay, kunami nga ron ngayon ton adda kwarta mi kat pabuldoser mi, tanapintas day dya mapatad manang. Ay na, kaanong tupay day ta? Nangin na ti abang ti bulldozer itan. Pangalaan nyo nga iti pagpabuldozer yaw. Ha? Ila ko yukit din, ading ko. Siyak ti manggatang. Ni, adamot gayang paggatang mo manang. Ha?
Ay, kwa, ay, umuto nga ka. Ag diskarte ak iti pagbayad ko, kasjay. O, anya, mayat ka? Gatanga kung titawid mo adaga? Ay, kwa, pagsaritaan min tupay nga agasawa, manang. Sikat ang desisyon. Saan ajay asawam, Awan bibiyang na iti daytoy. Ta saan na mo tatawid, ti daga. Si kamet, ti akin tawid, iti dayjay, ading ko. Iso nga ila ko mun kanya. Mabitlaing. Atoy. Ala, 5,000 dayta, ading ko. Advance abayad ko daytan. Anya, ilakom titawid mo adaga, ana. Uwan ko mananang, gipit kami ngamin talaga. Pag-enroll siya po ko yun. Ay, sayang day, jay, ano ilakom, ana. Ay, nanang, saan na sayang? Siyak mo timanggatang. Awan mo sabsabali, sana yan, nanang. Kan may isa. Di da mo lamas asikaso da daga. Nakasamsamakan. Di da mo masangwa mulaan. Di da kla matultulan. Naglawat imol mulaak iti pinya. Laya kanda dumapay. Nalawa pay tay minulaan mi iti aba. Bayadam nga rudan manang, takasapulan mi talaga ti kwarta. Sige, ading ko. Umay ka. Mapanta, ijay silid. 3,000 pesos, manang? Wan, ading ko, ay na, pasensya ka, antani, awan mo't pagkas ko. Installment pa ilaang Sa nabalit binulan mo't nga agbayad Manang. No, agbayad to iti matrikula, jay anak mo, ay umay kalaan kanyak. Tamang tudak. Alala, awata munday ta. May mayaton ati kasta. Ngamtay pulos ngawan. Takal mo't daytan 3,000 pisos ko naman. Pangalampay iti kastangay. Malalalan, itulin munday ta 3,000 ating ko. Sige nga rod manang. Mapanak man nagbakasyon ni dyan lugar da Mario Pasita. Ay na, nagaddayaw. Mabandog kayo lang agbiyahe. Isudan ate eban nyo dito Kano mapan kayo idjay, amangan no saan da kayong tuman na palubusan nun nga agawid. Isudan ti umay dito nanang. Naganda yun tumot nga minti lugar dyan asawa na. Isu nga ruda di kay mapanan. Tama bandog kayo lang agbiyahe. Agasam ta 8 nga oras ti biyahe nga Maktangan kayo lang agbiyahe, nanang. Kaya't nangarod tagaliwaksay. Apay ay alapdam bakit? Ay na, saan? Ang mga nutila may pagadan tumanan kaninanang. Ang mga no suksugan da. Tapno isudan to, tipang tidan ni nanang itinabatbati adagana. Datayo, tirumpen amang ipatawidan ni nanang itinabati adagana. Datayo, ti kadkadwana diti balay. Nukas jay nga agsakit, syakmat, ti mangas asikasukan ko na. Siyak, ti gumatang iti vitamins na. Ken siyak, ti mangpakan ken ko na. Isuarong banglaeng asyak, ti pangipatawidan na iti dagana. Apay, di ka pa'y lamap na ititawid mo ay apasita. Norarigan, sikat ti kalawaan ititawid. Tas ika mo tinakakaamuan ang gudgudwa kadag ititawid yo. Pinilim pa'y tinapintas ti lokasyon na. Ay na, sumanao ka man ako na akon, Berting. Mayroon ranod ka mata. Para madlakad at tayo asang kapamilya tiraramidek. Sanaya, siyak ti inauna babae. Iso arumbang laang tinaramid ko. Awan na, no di ka agbalin awais itan. Ay, awan ti magimulam. No agkuneng ka. Awan na, matay ka anak ka nga, Berteng. Pinapintas yung magaya man tayo family house tayo, pasita. Ay, kawan na. Saan tayo na family house na ito, Manong Mario? Kahit ko asawan, balay min da ito, Tada kami iti asawa ti ng papintas. Saanin ama ko na family house tayo. Balay min da ito, Manong. Impatawi din ni nanang kada kami. Tada kami, timang pakpakan ka ni nanang. Pasensya kan, Manong Ang nasaysayatan, tay ibagak ti agpayso. Amangan ki dino adapay lan namnamaan nyo, pagbibingayan tayo.
Awanan. Kasta ay ating ko. Ay katuwa na. No kayat yo, ti umay agbakasyon. Umay kayo latamot Ta silulukat mo, to'y balay me. Para kada kayo, Manong Mario. Agyaman na kading ko. Ay kanun gayam. Ang mga nuwanta mo mabayar iti daga. Apay, ila kumutan, tay daga, Manong. Huwag ko ma. At kami nilakla ko da daga, di lugar da bakit. Kaya't may agatangan. Ngamawan paggatang mi. Iso na panunot ko ngay lako lang ang titawid ko daga ditoy. Ay, sige Siya kung timang gatang. Ay, ako ay sa bali ko mabayar ading. Nay, apay Manong, di mo kaya't asya timang gatang. Saan matakas ta? Ada na ipaganyan na kanya. Di ka masaksakitan Hanggang binarat mo ka no, tidagana. Installment pa Ay na. Talaga mo dakas jeti presyo jay dagana. Tanakita mat. Pinabuldoser kon. Iso pag namarak mo ado ti gastos ko ijay ataka. Si Kamano nga, di mo ila ko iti sa bali da jay. Siyak ti manggatang. Mayat ka man no saan. Kan siyak mo tan ti mangibagay ti presyo na. Presyong agkabsat mo tan Manong. Mo sabsabali. Sana ya. Ila ko yung lagayam nagititawid yu adaga. Sa nabali nanang, tayo gatang mi matiti sa bali adaga. Ada daga gatangan mi, di lugar da bakit. Ay nanang, saan da mutla ang mapagnumaran ti daga da dito Saan da ang masikaso? Iso na say-saya at no ila ko dalangan. Kan may siya mo ti manggatang. Awan sabsabali nanang. Sana mapukaw ti daga ngayon patawid yo kadagiti kakabsat ko. Siyak mutlaang ti manggatang. Kasana war pasita. Pagsaritaan tan ti presyo ti daga, tagatangin mo. Mabalit na kit kas kuma, tapno may gatang kumutla dagos. Sige. No cash, nalaklaka ti presyo na, Manong. No kayat mo ti installment, nangin na basit ti pagbayad ko. Kanya? Ay, kasti kayat ko. Tapno may gatang ko adagos. Okay. Umay ka nga ron. Mapanta ije silid. Ije ti pagsaritaan ta, Manong. Kan, ang pinirmata iti kasuratan. Manang pasita, agbayad man na niti matrikula di anak ko. Iso nga umayak man na nagsingir. Anya? No nakabayad ako. Nabayad ak aminan. Abay, di ka aglis-lis tayo. Sana yung aging gano Disyembre ti panagbayad mo iti 2,000 iti binulan, Manang? Adamot tayo in advance ko kan kaidi. Sana nabayadak amin naging ga iti December. Apay ngay akasta, Manang. Awan saritaan ta akasta. Ay, no kasta nga reklamo ka. Sige, sublimon ti daga ngayon la akong kanyak. Ngam, bayada mo't amin ang nagasgastos ko. Tanay, dakkalan ti nagastos ko iti dayjay daga. Ay, nanang, nabayagan day tang uyok yu Pinsamot tumalab dagitay agas yun. Ay, bakit akmat nga minan? Umadan ni siguro na ati apit ko. Mapantay ulay di ospitalan. Ay, saanan? Agimbagak tulatan no, agimbagak. Di kayo mangarod agimbag nanang. Sungay pa confine kayo man langan. Ay, gastos lanay ta. Basta ospital kayo. Ay, apo, nalakaya ti mapabasol no dadaka sa mapasamak kada kayo. Ang mga no ibagada pa ya, binaybayan kayo. So, mapantayo di ospital. Yawid akon. Diyak kayatan di ospital. Nanganusan nyo pa ilaang ti agtali na dito ospital. Naimbag dito naka-dextrose kayo. No iji balay, awan dextrose iji. Nakapsot akon. Matayak matlangan. Saan pa'y nanang? Di kay pa'y matmatay tanik. Ado pa'y tijak nalpas. Masapol nga ilakad ko pa'y dagijay apapele sa pirmaan nyo. Ay, anto yung tiagas ni nanang. Ay, masaya tadakan. Ay, sige, pag tumarumton ni nanang, tarumarak. Inak ituloy ta ilaklakad ko apapele sa pirmaan ni nanang. Dahil takat yung uno nun. Imbis ati sa lunat ni nanang. Ay, sus, importante da ito ilakay.
narigrigat nga ilakad dayjay no awanan ni nanang agpirma. Nuan niya launay at hindi. Hey, di ka nagsaupi. Ah, Nalawa ti daga ni nanang ang mapanawan na. Rumbeng laas siyak, timang ipatawidan na iti dayjay. Tasyak mo, timang papaagas kenkwana. Oh, naila ka. nasaya tadakan. Ang sungsung abo ni nanang. Ipatan sa talagan. Aguray! Aguray! Iruan ko na gito eh. Iruan ko na gito papeles. Nanang! Apo. Lakay, tulungan lang. Ikamam to'y tamark aginatang ko. Tapag tamark kag ni nanang sakbay amatay. Ano ka din dito ka naramitan, pasita? Ayos! Adag ka. Hala, timay sapay aramay mo nanang. Dayta. Nang. Nanang! Nang? Nanang! Nanang. Ala. Nang. Ay, apo mo na yung paglakit din ta naabutak pa tibiyag ni nanang. Natayan ni nanang ang dagitapay ng tipagpagamat. Ay, buwan. Nanang. Ay, napo. Nasakit di po pusay mo, nanang. Anyang arud ngay. No, agpatinggala dito yung tibiyag mo. Awan mabalin, may, nanang. Sige, kati kayo. Ana? Nakasarita ko ni Manong Mario. May papaniti da ito eh. Duan ababoy, tinaparte. Kat pagbibingayan tayo tinaigatang iti baboy. Kan agparti tayong tupay, intong tabon. Manang, Di yun namaan ti maurur nga abuloy Tapagbayad ko dayjay, itinaut-utang ko, pinagpapaagas ko, idi, kan ni nanang. uwan manang. Sana problema dayta. Kanwan gayam. Siyak, tinang ipatawidan ni nanang, iti nabatbati adagana. Tapno di yumot ko na. Ato iti kasuratan. Basaam, ana. Tapno, awan ti may bagbagam. Impabasak mo ten, kini Manong Mario dayta. Lakay, kitaham ka di dayto. Apay tabarokong mo. Apay ngay. At naarikap ko abukol. Ay na, nasakig no igamak. Anya, ay sos. Anya dayta ngay. Ay, intag pa doktor. Tapno maamuan ta, no nya dayta. Ay, lakay, kanayo na ka maulaw. Awan ganas ko amang mangan. Kimutong ka pa yun Kun bimakit pa yun tilangam. Ala. Agrubot ka, taintag pa doktor. Ay, nalakay. Apay ngay anada. Nagitigas to ya sakit. Jabay kayat ti batay. Saan ka ba matay? Magasan ka ba? Basta surutom amin ngayong bagat ti doktor. Uray, tadamot kwartata. Pagpaagas mo. Wanangam kasla jakpat dyan nga. The breast cancer ko lakay. Sigun iti doktor, kat saan pa yan nakaraw. Magasan pa ka no. Basta tong paalam amin ngayong bagat ti doktor. Wala kay. Uray maibos amin na kwarta talakay. Basta maagasan nak. Jagpay kayat ti matay. Di ka pa yung nakarumpot bakit? Kat yung schedule ti panagkimom ita, sana ya? Maibusan ti kwarta talakay. Isardeng kun san ti agpaagas. Awan kartatan. Adda pay. Usarin ta pagpaagas mo dayjay. May ibusan lagay. Awan kanuntan. No ibusan ta dayjay. Ay na, mairemedyo ti kwarta. Daytakit ti salon at mo, ti kapat ka na panunutan, tapno aging pagka. Abay ngaya kastoy di mabaspasamak kanyak lagay. Abay ngaya jakmat lang amin nagimbang. Sige, grupot ka kay Ding. Tama pa sa hospital. Manang pasita. Si kamag gayam, ana. Uwan manang, kumusta kan? Kastoy ading ko nakapsutak lata. Ay na, grabe mo itong tikimot to nga manang. Awan nga rod.
Awanan kwarta pagpagas ko ading. Naibusan ti urnong mi. Nailakok pa yan dagiti dagdagang. Kamdya mo laging bagan. Ha? Ay nahapong. Kasyandak kumading ko. Tulugan dak. Tapno aging bagak pa'y. Wen, di ka matanagan. Nagsaritaan min ka ni Manong ti maipapaniti dayta. Amo mi akasapulam ti tulong mi ita. Iso asidadaan kami at tumulong kan ka. Gihaban na kading ko. Kat pakawanan da ko ma. Nagbalinak ngamin nga gumakabsat tiyo. Hininot mo't laan na ibos. Kapuiti pa nagpapaagas ko. Namiris kunti bindot ko ading. Iso pagawanan da ko ma. Ala, di mon panunutan dayta Manang. Agpaimbag kakit di. Uwan, ikarigatag ti agimbag. Tapdo pasulnita, tinagbasulak ka na kayo, iti kamsataning ko. Saan anasaya at ti pagbanagan ti biyag mo no naagom ka iti padam at tao? Iso ano di mo kaya ti makarma, agsingsingpet ka. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasalitaan, di ti drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Bagnal daw kada tayo amin. Itagon daway, sagutan na kayo iti sabalimanan apakasalitaan. Dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Ayan ni Tatang Nanang. Agay-igay silid. Agid-idda. Nasakit ka no ti sikat na. Kastaya. At ang sangpit ko ka na. Linuto di asawak. Ay, linabasan naklatamanan dito ayan tiri daw. Para laang manangkin ni munding di makan ngawit na. Baybay aklatan, jak panunutan ang tapnawan ti pagsakitan tinakam ko. Ay na, napsuga ka. Kasta ha, mangan kayo iti adaw. Tapno napigsa kayo lata. Ket agpaut ti panagbiagyaw. Awan, Marshal. Ang gamdayang bagbantay lutuan da kiti paborito ka taraon. Italang manan, anak kalagip ka, anak kaw. Una, tapat-pat ganda ka nga ron, Tatang. Uray ti asawak. Kasta unay ti panangipatag na kada kayo. Pwede mo ikuyog ngay. Adararamidan na, Tatang. Kahit ninanagayaw, hindi kami tikanin na. Ha? Nabsog ka numay. Ay na, Tatang. Aguyag dya po kayo. Ipatsik ako kumangamawan mo't kwartak. Anya, ay sus, di upay bayan tuyak na. Masapo lang may padoktor at agos. Awan mo't nga ron kwarta nga ramatan mi, Tatang. Alam niya walit ko di tadruwer ti lamisaan. Taikang kahit ti kwarta anak ko. Ha? Ay na, magyaman ak, Tatang. Thank you, ah. Ay na, sabay ko matagbiag kayo pa itinapaot. Tanakasaysaya at kayo nga ama. Nanang, kita nyo dagit ipakpakan nyo ka ni Tatang, ha? Bantayan nyo ti taron, ha? Di unay pagsitsida ni ti karni. Natang, kan protas ti ipakan nyo. Wan, kasta talaga dararamidak, Marshal. Ibagaya, ano di yung kabalan at aripat tuwag. Tada kami ti mga sikasaw. Nawaya kayo apumanaw, no ka? Alay, napigsaak pa, Marshal. Masikasok pa'y matyamayaw. Una, taday dinanang ni...
Una, tatay ni nanang may. Patpat gan na unay ti amami. Hangam daksang gasat. Tanatay mo't kami na dagos. Marshal, Nagdigosan ni tatang? saan pa'y? Madamapay lati panangidadang ko iti pagdigos na. Sige, tasya akong timang padigos. Patigusak, sakbaya pumanawa. Ayan ni tatang, nanang. Agdigdigos, padpadigosan ni ading mo, Marshal. Anya, apay nga damanin da dya, Marshal, idoy. Ha? Agpakalaing man na mga asikaso ko ni tatang. Paiman. Ay sus, ay agapadaman ngatan. Ay na, delikado. Apay kundi asikaso ka kini tatang, Marshal. Ne, dakas aya manong Milo. Amata ka ron di asikaswag. Ay, nati kay man nagsinumbata na nakaw. Ay, agtal na ka man, Marshal. At ka sa pulam kini tatang ko naman. Iso kundi asikaso ka man ay. Tanangan mo ti pa nagsasaw. Kunang mula sino ka nakatanukan ngagsasaw, manong. Saan aga po, tayo inauna ka ngam siya. Kat pagsasawan naklatan. Kit pagnuman niya rin. Agin sisingpit ka kini tatang. Tagdakayat mo kan ko na. Noramid mo. Di mo ipulagit kanya. Ay, naunay kayon, aya. Gusto na itan. Di kaya gapa. Kahit inalam man amin na pensyon ni tatang. Sa anak arupat kwarta. Inikaklay ti pagpatsik up ti anak na, Melo. Makita. Awan man nga ro din ha. Inibos mo manan tayo pensyon ni tatang. Saan? At dapay na batay. Ikandak mamag nga ro. Pangusarami, law. Ba? Awan bagas may. Awan ka nin dagiti apo ko yaw. Sige, tamang tadak iti gatang mo iti bagas. Agyaman ang tatang ha. Ala, umay kayo. Taintay agpainit ti Jarubayan. Alalayan kayo, tatang. Nagawid ang dagiti anak mo, Mondeng. Wen, Roseng. Inibus naman ng tipensyon mo. Dapat na pate. Masyanak magamin ka na ganyang anak ko. Awan trabaho na. Bulak-bul na magamin inyagis eskwela na. Iswasan da nakaturpo iti panagadal da. Adumot di na ti mabalinda pagtrabahuan nga oray sanda nakaadal. Mabalinda matag construction no talaga kaya't datagtrabaho. Ay, Namnamaan da nga minti pensyon mo, Mundeng. Kasla isudan tagpin-pensyon tatunggal maalam ti pensyon mo. Umay da matadagos ti balay. Allah, pasensya am lataydan. Awawaten talatan ta kasi dapat. Basta mangibati kay ti para iti agas mo. Kan vitaminam. Wen, anda, di ka matanagan, Roseng. Nooman aramida mita maray, mapan kay balay da tatang. Oh, apay, anyat ko kijay. Kasi kaswel. Ilutwa miti ka rin na. Itimpla miti gatas kanda dumapay. Apay, saan na nakabaalan ni nanang tagluto iti kanan na? Baybayam ni nanang. Dakdakkel mo't lang ti karbangan tayo ang mga sikaso ka ni tatang. Taama mi na jay. Yung ni nanang. Syuman na kamlaan. Angam, nagkasardamat. Asawa Basta na lang. sikati mapan ijay ta sikaswam ni tatang. Tanay. Dandani man ti pensyon na. Amangan no unanda tati kapsat ka. Ganti asawa na. Marshal. Alan. Agrobot kan. Tamapan kan. Sige nga, Rod. Lola, nangagko ti imbaga ni tatang. Iso nga umay ni nanang dito'y numadamdama. Roy, apaw. Saan nakaakay kayat ni tatang ko? Ala, baybayam ni tatang mo, apok. Di mo ikan kano dagiti ibagbagana. Saan mo akaguran ni tatang ko? Nga uray kas jeti ibagbagana, Lola? Saan? Ala, umay ka man kit di tayo surunak manangag cellphone, apok. Agdengag damanan iti drama ijay YouTube. Tamangan no damanan baro nga upload ni Manang Bianang. Nadik kayon nga agdengdengag ti drama ni Manang Bianang Lola. Wen nga Rod,
Naitamat lati libangan min kan ni Lolo, mapok. Nanang, Mana? apay day ta cellphone na nakaabay iti ulwanan ni tatang. Ay kwa, ang dengdengag ni tatang yu iti drama, Milaw. Unay kayo matay. Ikatin nyo dito ulwanan na. Ay, dapat malada ito eh. Nay! Ay! Apay nga inidip mo nga, Emilo. Napig sa ti radiation di cellphone. Makapasakit ti kasta. Diyak unay mangag no adayo. Nanang, di yu yasidag ti cellphone ka ni tatang tamaday. Ay... Wala, hingkay jayay. Tapadigusag ni tatang. Agdigos akaon. Pinadigos nak ni Maray. Ha? No kasta, imay dayjay nga ipagaw? Uwan. Adapay di kusina at aglulutaw. Ay, sana mabaling. Magpakalaing na kita nga, may kundiloto nito. Ay, pagawitin nyo. Pay. Sana taong may ngaron maumiliw di ipagmaw. Saan na mabaling? Tadi yung lamok, ipampanunutin na kita tataw. At na kaya na kita. Iso akong ditulong na kada kayo. Nat, tasyak ti mapanagluto. Umanaw ka maray. Tanipakit ko, ti may agluto nito eh. Ha? Sip-sip kayo kay di ang agasawa. Ay, kwa. Ay, di ka nagsaw. Basta pumanaw kan. Ituloy ko, ti agluto. Alan, darasan. Uwan, bayaw. Dagito iti pakanyaw kani tatang. Prutas. Sana baling agbisin kayo. Basta saan kani tatang. Ha? Pakanan nyo iti nasustansya. Tapno agpaot pa iti biyak na. No, nabanog kayo na mga sasikasaw kani tatang. Ibagayo lang ha. Tasublatin na kayo. Itulod kayo, medyo balay ti anak yaw, nanang. At damit tay anak yo iti imo ng asawa yaw. Sana ya. Mapalin nyo ti mapanagnay di jay. Ha? O nya, kaya tiyo tayo gawin di jay. Okay lang ka da kami. Da kami, di mga sikasaw kani tatang. Da amami kat nga raw. Kabagalak pa'y mo't nga si kasunti amayaw. Isojak panawan. Ni, apa nga itaguyag kayo tatang? Ay, ang sumron sa mantiang kitkon. Nanang! Nanang! Apay Marshal! Ano yung pakpakan nyo kani tatang kaya? Kaya't yun sa mga minamatayan ni tatang. Ha? Ano yung pakan nyo ko na? Nagpagatang kami ni ti ice cream mitay. Tama ka pang pangangkanaw. Ay na, makita yun. Amuyo ang maiparit kan kuha na tikasta, nga pinakan mo tikasta. Eh, Di mo umtan ni nanang mga nabasol ko. Pinilit ko ngamin. Di na ko may katangan ng ginungtak. Tama ka pang panganak iti ice cream. Uri ka sa ti panang pilit ni tatang kada kaya. No amuyo apare, di yung ikatangan. Nawatan nyo, nanang? wan Marshal. Anya, matikasta. No agsakit ni tatang kat mo ospital. Gastos ba na? Ay mala saanan ang maulit. Rumpang lang. Tani, dakkel ti may tultulong ni tatang kada tayo. No di yung mataripato ang naimbag ti amamay. Nasaysayat la pumanaw kayo. Aniya? Agawit kayo ni ti balay ti anak yo. Tandamot anak yo. Di na kami ti mga sikaso iti amamay. Ay, nadi nakpampanawan, Roseng. Nakakapsutan, no panawan na. Hindi ka matanagan. Aginggat ka ba alak, di kanto panawan. Taipat patag ka unay nga asawa. Oray na uyang dagiti anak ko kan ka. Munding, ipagpagapukan ka. Iso apal palabsaklat dagiti mangmangag ko kadakwada. Matitirik na ka. Kasla kayat ko din maturog. Ala ka titurog mulatan, Munding. Maturog ka lang. Tawam mo't aramidam. Aginana ka. Apay atunggal umayak dito balay kat nakaturog ni tatang. Diyak nga rod amo, Marshal. Maturog lat ko kuan na. Nay, andan sa amin pa kanyo kan kuha na. Iso at turog na kanayon. Una, sinabidungan yaw. Ayunay kamatan.
Nagalas matipang ipagpagarupan nyo kanya kaon. Saan ko mamadagasta? Sangitan nyo ay. Papaisuan kayo? Ipantayo lang nga ni hospital tamayaw. Ay, gastos man rin. Ada pangusarak iti pensyon ni tatang. Ano na dyan? Nagtaon iti silid ni tatang ti kanapo. Indakitaan, Marshal! Linibasan nakmatan. Munday! Kakamindon, dagnard dito eh. Malayngan mo ngayon manong milaw. Kakamindon dito eh. Imbaga ni tatang dayta. Ayak ka lang ka, Marshal. Siyak, tinaw na. Iswa siyak, timang tawid dito eh. Layon dagiti tawid yaw, Marshal. Milaw. Di yun almanan ti balay. Urayan niyo matayak, sayon to almanan. Ay, basta. Kukwak na ito yung balay. Pumanaw kayo, Lola? Wen, agawid ako ni Jay balay ti anak ko, apo. Kasad nun nga ito'y balayo. Ila ko kon, saan nga mo ni tatang mo? Iso nga agaw-aam, tulungan nak na aging pakit ha pumanawak dito yan, wen. Wen, Lola? Nagpensyon kayo, nanang? Mantad kayo man iti kwarta. Ada karbangan may iti pensyon tayo di tatang. Di ko na yo, may tarayanda kami. Ila ko yung lang arudon ti balay. Imot yung pa iti pensyon tayo di tatang. Ay, sombra kayo adwa diti balay, ta diti unag ti pagsaritaan tayo. Ay, sanay. Dito yun, nanang. Ala, mangtad kayo iti kwarta. Tamo ka naawat yun ti pensyon. Marshal, Milo, kagudwala ang ti maalala ka pensyon. Saan na nakasitisigod adakal? Uray pay, mangtad kayo iti bingay may. Taamami ti aking pensyon iti dayta. Dakdakal ti karbangak tasawak day di amayaw. Ingkasarnak ni tatang yaw. Nagdadakkalan kayo akarnay. Ngumday talagnam na may tiamo yung aramidan. Day talag daw dawat tiamo yaw. Agtrabaho kayo. Agruam kayo matan. Ala, pumanaw kayo. Tanod di kay pala pumanaw mga yabak iti pulis amang tilew kada kayo. Mabalin kayo ngay darong mitikas kang aramidan yaw. Sinalbag kayo. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyak, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami.